Cashier time, Ella Bohol. Napapicture din mangihi. Malapit sa may heart. Sleep. Walang sa cashier. Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel. Ang Dude Store ta, karon sabay ta. Dinhi sa Bohol, ang tarsier lagawon ta. Tara, sabay ta, dinhi lang sa Dude Store ta. Tara! Dinhi sa Bohol, maagian nato kining man-made forest before kita makaabot sa lugar sa tarsier. Ayan, nindot diri picture. Kanindot ang awon sa ilang kahoy. Muagi ka diri nga area, ma-feel nimo ang kabugnaw sa lugar tungod sa kadaghang kahoy. Ang masami dito ah. Ito ko talag. Ito mo. Sa kilid may maagian pang baligya ang mga souvenir. Welcome. Pero wala na kami na naog kay excited na nga makita ng tarsier. Walay tulog mga tao diri ba? Bilar. Welcome sa lugar nga walay tulog ang katawhan. Bilar. Dinhi sa Bohol na preserve gyud ay nila ilang kagubatan. Kung imong tan-awon mura pagdaghan dira mga wild animals. No mura pagdaghan pag mga unggoy nga nagambak-ambak dira sa kakahuyan. A few moments later. Yeah! Tarsier na! Cebu! Ay, Cebu Tarsier sa Bohol! Hello! Welcome to Bohol Tarsiers! Yeah. Nakita doon natin ang mga kamukha. Mga itsura ta. Hello mga dudong, mga inday, dali sabay kita maglagaw kita diri sa lugar sa tarsier. Ay, aw. Di ba picture ko no kay auntie mo? Sa pagkakaroon si Bobot nagbayad na sa entrance fee para makasulod dito sa taas. Let's go. So, ba na itong sponsor ng Narcy. Cashier time, Ella Bohol. Napapicture din mangihi. Malapit sa may heart. Bawal na po flash, bawal yung maingay. Pwede na mag-video pa sa flash na. Yes. Thank you. May mga souvenirs. Adere. Loko. Tarsier this way. Ali. Kaunti mo slipper bla para namin mo nakatakot karon. This is Tarsier. Here. Palikod mo. So need pa kita magsaka diri sa buntod o na makita nato ang mga tarsier sa taas. Go. Mauna ang mga dakong challenge para sa mga tigulang og sa nga PWD nga taas nga sa kaon aron makakita dayon sa tarsier nga gipangita nga gusto makita. Is there tarsier? Ano tarsier din? Ay sleeping. Kamay kayo. Mura jud akong nawong. Hindi ko taon din. Tulog. Ilawan ko lang. Itsura lang.
Horoyon. Ang alaga ka food. Gasli pa ba sila? Next. Wala na. Mga pila pod ka buok tarsir diri akay. Is walo. Oo. 100 plus ang 100 plus ang naadiri asa. Sa istas breeding na. Pero diri 8 lang ang nas. Dito sa breeding sir. Dito sa pagka sir. Oo. Kaya sa lambok. Kasi dyan mo na yung dami tayo dito. Nanakop ka kabalabaw ka gitungtong sa nga. Hindi pa naisili. Ayaw. Putik alam nila na meron kang pananagan na ng tabo. Are you sleeping? Smile naman dyan. Cute. Dito siya. Sleeping na. Morning pa, morning. Tulog siya. Tanda sa'yo. Babae hindi sa akin, baby. Ay, gwapo niya pa picture to. Hey, Darcy. Wow. Pwede mo pa. Pwede magpa-picture, dira. Pwede pa dira pa-picture. Nag-ano lang. Eh. Ay, galing. Just wait. Wait for your turn. Look at that surprise. Surprise. Please. Surprise. So, pwede ka pa picture. Ay, ano? Dilit ka. Sir, pwede pa picture. In here, umuulan na sa wala na no. Bali 8 rather dito kabuok ding 8 lang kabuok tong naadiri ah. So na sila 100 daw dito sa ilahang breeding area. Oo. Oo. Ay, asan nagtalikod, talikod. Kumo lang ba? Ulan na, it's ulan. Sir, salamat. Salamat sir, salamat. So, exit na kita. Huwag na kita diri sa Tarsier. Souvenir na kita.
Rin, maabot sa din sa din. Yung palitan ako si Lula ni mo din. Na, kami ate. Kani oh. Ha? Lagi mo balik rami. Asa mo na lagi mo na? Ding. Ding, pero di ta magdugay din kay basi kita rehulat. So exit. Ay, mana daday? So exit here. Army, wala na yun. Wala sa talas here. Meanwhile, Yehey, dagang kayong salamat Lord. Sa personal, ang tarsier among nakita. Naragyo di ay siya sa sanga gahapa-hapa. Gamay kaayo, very cute, mura ra jud siya og kinomo. Lami kayo sungkiton, puniton, kuhaon kay among dadon. Pero magbantay-bantay ka, basig ikaw dapon o bilanggoon. Hantod sa sunod nato nga mga video, sabay ta, dinhilang sa Dude Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaroon, bye-bye!